Sige, ako una. So ako na si BTB Marvin. Ma-advise na rin yun. Kinaunan yun is kanang ayaw mo pagsugot nga yung acting is yaga lang. Kanang okay na niyo. Sa mahuman na to, okay na niyo. Anak. Dahil mo klase yung mga tao nga matanaw. So dapat seryoso yung dating sa yung actingan. Yeah. At the same time, tanaw nila ba na funny guys na. Pero pag inyong pag yung acting na is joke-joke, ay mo serious man na sa time. So mo gina dapat yung battle o dapat consistent po mga So ako kay first kay dapat love nimo ang ginabuhat. Ya, mag-matter na siya kay if love nimo ang ginabuhat, masod nimo ang consistency. Consistent ka sa imong ginabuhat. So every day maghimo kag one video for your vlogs ana siya. So diha na mo sud sa love, dapat love nimo ang vlogging, then second is consistent. Mara na. Kaya kung masuod mo ko nimo ang kuan kung di-love nimo, panahon na kagdaghan nga mga lingaw jud nga mga content bitaw. Wala siya uy. Sa ako lang ba dapat ba nga i-humble lang ta, i-humble niya. Dapat nga ang content unique siya dito sunod selain. Ya dapat luya ka sa mga grupo niya. Padayon lang din mundang ana. Dili kay untong. Kay kita tanan jud mga kuan, mo usa atong purpose yung palingog mga tao, mo gina una itong buhaton tanan. Speaking of kanang content, pwede mo siya musundog pero without twist. Dapat na may twist. Yes. Dili niyo susundong kita tanan mo. Kasi may uniqueness gamay ba ana bitaw. So karon nasa grupo ng tanan nyo unsa i-advise na mga bilog nga magkuan kay unang ginawang grupo gyud sa Viners kay nagkabuwag-buwag ni kay unang sila Kana. Oday. advice ako lang pansin nyo unsa inyong advice sa mga So kana gyud sa concern jud mo rin pinaka number 1 jud nga problema gyud sa grupo. Mao gyud siya. Pero kung kuan bitaw no kanang love nimo niya, di siya sa usa mo kahimo sa grupo, dapat lagi may barugadan na may purpose ba? Nasa efficiency. Dili yung purpose na, yung purpose niya musika tra, abati na. Dapat yung purpose taga mo palingaw nga tao. Like us nga dili mo jud wag tanga magaway-away. Kami sige jud mig-away, sige mi away tulo pero kana ang away na mo kay tungod ikaayo sa among video. Nag-away mi tiga-shoot mag-away mi para manindot among video. Dili nag-away mi kay batik ug batasan ana. Nag-away mi para among video manindot mo na siya. Kung atayin na nga video sa murag nice na kayo kay amo kong gilalisan ana murag Among gilalisan ang poros ba? Content may gilalisan mo. Amo tots poros man kay usa mo nang mag-away-away pero atayin na ikayo na mo. Ya ayun kanya paubos mo na number 1 paubos gyud mo sa iyong kuan sa usa. Sirap tanay. Isa editor niyo ba? Amo siya. Dapat ba bangan mo. Ako ano kay ikaw ra ko kay uwin sa ka. Patient kana. yang ikadua po na kung kuan yan. Di ba? Naamgo tayo mga bashing ang ako pangutana sa inyo advice niyo sa mga unsaon mo pag as a beginner. Love your bashers. Love your Actually, bashers. ang una Hindi lang pada, bahala lang kung ang una ginawa kami gud. Wala kami kadawa tong basher, ala sila di ko musikat gid mo basher. Tinuod na siya. Na kay may basher kay may pasabutan nga ladder mo. Ay lan success na mo gamay na una. Ayaw sila patulan niyo sila in a good way. Oh, like mana in a good way mana na mo bash ninyo. Comment, reply mo. Mana thank you for bashing me. Tungod nimo kay nisikat ni nga video. Tungod nimo ni share ka nisikat ang video. Di ba? Imo yung magawa ng basher, ma-idol na niyo. Oh, madugay. Mator na siya into idol, ma-idol na sa Idolize na. Basher ko noon, idol na yun. Amo namin lang. Amo tungod Ano gawin? Ikaw Chan, basin na kayo. wala na sakto na to sa akong ipangayo sila advice sa pag-advise na gyud sa paghimo og bay sa paghimo og bay dapat i-love nimo ang imong sa imong gibuhat or patient ba consistency so karon dako kay pasalamat sa saya sa bay na naaron sa San Remio so karon dako na kay pasalamat nila salamat kay Dagdag kami na po ang advice. Be humble always. Pasalamat din sa mga tao dito kay. Welcome. So please like and share channel. Follow sila page sa spread the vibes lang ito. Salamat. Pagkatapos kong mag-MC sa Euphoria nung nakaraang Sabado,
Ako'y nagpunta, alam nyo ba sa favorite hangout ko? 7-Eleven, Quezon City, yo doon ako napadpad. Walang katao-tao doon, and yo it was so sad. Nang may biglang pumasok, isang chick, ang ganda.